Iti nga pagkasalitaan ni Agnes Ganapolwan, ina, daytoy ti anak mo. Dear Manong Nemi. Ubing pa idi Manong Nemi ngemang mangikon ken masaksak siyak. No anya ti mapaspasamak kada papake ni mama. Kas kumay iti may sangal daw o no may sabigan. Oh, apay makat. Ano nga bakit? Bakit ako na yan? Apay hani, digna. Napalansang ka di madlang tinuporme kang marang musina. Awan, napalansak. Sa ako kinupin. Kapay kinupin mo? Idahangir mo kuma, naluglugan na. Sorry. Apo na kamaten, Andy. Kabaybayag kan nga agtagtag balay. Api nga, di ka pala makasurusuro. Amamang pay. Manibuli din nag-asawa ta. Aging kaitang nga ni, ti anak ta, nga ni Agnes. Dati iti elementarya. Api nga, di ka pala makasurusuro. Halos to na nani. Pinakbalbaliwan ng plansain. Iday tapit ti oras, kastarem, nung hangin mo nga dago si Tamet, kuma. Alis doon, tangang kita sa rin, damang migat na yun. Nagtungpalmat ni Papa Manong Nemi kalbasan na nga hangir natin na porme ni Mama Manong Nemi na panan nagitasaro. May nga din hani. Agnes anak. Oh my God, mangantay, mamikat tayo gating kagbasa. Mangmang kami na. Oh, naglagi pa ma. Hangka mo mapanood dito balay. Tama nood o may takaw. Kaya nahirapin mo mata. Hindi, agdalos naglawlaw. Araramit at amin ka yan. Hani, iso nga akong pagdalakan. Yung na kumangamin ta palubusan nak. Palubusan ka nga niya. Na mapamatagtrabaho Construction worker. Manot sweldo na construction ka. Kaya no sa mapangkag construction, kabilitan na mangalat at ka alila. Kada di may sweldo at alila, di pa'y umanay sweldo na construction worker. Di na bibita sa kamit lang mismo. Mama, anak, kipas lang pangan. No, abang kay nga mga alila, kat ni Papa kitangmat nga pa nagtrabaho, di construction, ni Papa tagibalay, di sweldo nga ragmat isuna. Sabi ko sweldo kita sawak. Pagrabangan na rin Jay, yan da anti. Ni anti ti agtagibalay sa anga ni Uncle. Apay dito Kituan atasak garod pinakaadal laeng anak. College ka duwetak na nangangatot posisyon ko. Di mo pala maawatan? Kasta ka din ako ha? Mama? Kawan. Basol ipapang mo at nga nagbasa. Basol nata nagsadot nga nagbasa idi. Ore kayat kung matidag basa idi, haning umit pag gastusan na gitinagan na kanya kidi. Nga nagkuhan na. Agyaman ka kidi at kinayat ka. Ore no high school graduate ka lang, kit kinayat ka. Dito unin pagyamanam. Thank you ko nam. Kang nga na yung nagkimyaman na keng ka. Ket no kasta nga Domingo Manong Nemi iririingin to niya Papa ni Mama tapno ingkam bakimis. Mamangit ko kakasyon awang trabaho. Ipaslingkot maturog. Kakasyon awang trabaho. Bakasyon nga lang. Ako kita kumang mapan na makimisa. Misa. Makimis-misa ka matiding. Awang pa'y anak ta. Idi. Tas anak mo nga mabambanog. Ngimita nga ron. Nagadot trabaho di opisina. Nanayon ang trabaho. So nanayon at sweldo. Halala, dinak disturon. Tuloy ko pala maturog. No kayo tumapan nga gamat. Di na kayo nga gamat. Tumapan. Nakamto kini Papa Manong Nemi. Iti agkuyo.
adamat kutsemi anyam di mat amo ni bapa iti agdrive. Pa? Abay na. Susuruin yun kami ng drive. Sa kay mga alat lisensyayo tapno maidrive yung mat dati kotse ni mama. Anak, ore amok tagmaneho. Ore adda lisensya. Saan lagi di nga palubos ni mamang mungo sa rekti kotse na. Abay kastig mang paspasamak, papa. Anak, gabutan ni mamang mo tagtrabaho. Sungan anter na kayo maten. Anong anter nga magbaga? Ibagbaga ta karuba. Under ka kanu kini mama. Sikat para luto, sikat para dalos, sikat para laba. Anak, may bagay ka nung unay tanagan mong Andy, Andres, under Disaya. Mabam na tayo na, anak. Mabam na tayo na. Basta sinasken, agbimpinatag kami kini mamang mo. Ket sika, ti kakaiso ng anak mi. Ohan ading kon, hanay nga kayat ni mamang mo eh. Gusto ka nung timaysang una na. Ore ka sa ayat ko, nga da kumamad lalaki. Ngem, dinapatan kayat. Di sang kayo nagkakaida. Anak, saan kayo kakaida di ngamin? Kabuta siyak mati kakaida ni mama. Awang kayo met. Ngem, ore kakaida kam kini mama. Di kayat ko kumamit, papa ko. Arako pa nak, maturog kan anak. Good night, kisin nak ko mamay. Basta gidan, may maturog kang, kula naman tlata. Kasi dyan, adda nga peso di abay ko ang tinakman lang kasasarita. Di naman ladamagin no, kumusta pa nagbasak. No lang ato ti grades ko. Dinakman lang tulungan nga di assignment ko. No, agpatulungan kang kuha na. Ingka kini mapagmo. Kuna na. Papalatta. Anak, mabamban no kami ni mamang mo. Mawatam ko ma. Eh? Isong adakmet. Di ba? Adakmet. No, nyaman ti pagkurkurangan ni mamang mo ken ka. Adda ka mang punpuno. Amang papa, diya ka mo no. Ibaga ka na siyat ka nga asawa. Pakangkang ngigam ka na kita. Ha? Takaruwa. Apay kasi dyan yung papang mo. Apay yung tulok ng maander. Kunana. Apay yung sangag reklamo. Imbes nga isot mangungit kini mamang mo. Isot ni mamang mo, mangungit kang kuana. Kunada. Sila lang parang saan ka na siyat ng asawa, papa? Apay kung saan ka na siyat ng asawa? Siya kidita ka sa siyat ng asawa. Ngabot itilikodan nga may isa aking lalaki. Siya ti banganong iti pagtrabengan. Iti may isa nga babae. Na imas tilutok. Nanglaing aglaba. Dalos. O. Siya ti mapan magkitsenda. Suladyak maawatan, papa. Ewan, papa. Nintan siya ti dumakil. Kaya siya tumat ad asawa na. Ang kuntungan, anderan ti asawa. Siya to taglaba. Siya to tagluto. Siya to ti amin. Kasanon no mangopisina kan tumet. Kaya ori mangopisina sa pahik tagring, glutok, glaba, sak tumapan di opisina. Saan kuntungan anderan ti asawa? Anak, tas leta. Oh, no saan nakakumangan anderan ti asawa ni mama? Di kadwata kumita ni mama. No riniing mo ko mga dinagdag. Taungtam no sa angagring, ungtam no sa angag tungpal ken ka. Kapungarot ta si kati ama, si kati lalaki, si ka urumben ko mga matungpal itong nagtibalay. Nabimbin na sa anak no hang ka magkikarkaruba. Amok nagiti karuba ti pakangkang ngam ka kita. Kito ustungot papa. Di ba? Gusto. Haan nga gusto anak. Kasto ti sitwasyon. Gabuta sa anak na nakaadal, high school graduate lang, kahit nagtrabaho construction work kamitlaang. Kapilitan nga siya akong di mga nong, dagiti aramid iti balay. Tani mamang mo, isot mapan mga opisina. Sa tadyak maawatan.
Anak, dumakkel kan tupay. Dumakkel ka pa'y. Intun dumakkel ka, maawatan to. No kasta manunemi nga da meeting iti eskwela ni Papa, iti umay, makimiting. Papingon si kamanan, Papa. Kabuta nga adang arod trabaho ni mamang mo. Ang sunungan do trabaho. Ket awan trabaho da ita. Nga madamiting. In request ko nga ron kini Mestrami. Nga ira namin nga holiday. Tapno ada tiyempo ni Mama. Ora holiday. Nabannog ba isuna? Di ba? Imbagam keng kuana nga sikat kayat mo nga mangkuyog. May makimiting. Imbaga, dali ni Papa mo ko na. Tiyak pa'y pulos pinatgan ni Mama. Nemi da graduaro kon ti elementarya manon nemi ore no adda trabaho ni Mama. Duada kini Papa ti May wano ni Mama ti kinmuyog kanya. Nang runa manon nemi edita adda award ko kasta one ti panangipanakkel ni Mama kanya. Oh, anak ko da ita. Siya ti inana. Ay kasta. Naglaing siya anak mo. Gusto ko matimalaan ng sanga siya. O, di ba? Ti babae nga anak, imala iti ina. Kasi diya mat dilalagi. Nga anak, imala mat yamana. Ngayon kapatamay mesat anak ko, siya ti balaan na. Apay nga wambat ni Papa, Mama. Kinalpasan graduation, kin recognition. Nabatid siya balay ata. Isot nagluto nga ron iti pagsasangwan tayo. Nalagawitan. Dali. Nakaluto da ita ni bagtong ni Papang mo nga ginasardan. Kat inawis na rin karuba. Tapno, nagragsak na ito ang graduation mo, anak. Kastan tumat na graduar ka man ti high school. Nangro na ito college. Kamay sa kanto nga college. Kat mo opisina kanto na kaskanya. Anak, no makinubyo ko ha. Laglagi pa ma. Kaya talaga siguraduem. Nga di agbaling nga asawang kat padam tumat nga high college graduate. Di naktultuladen. Nga butag babawiak nga nakiasawa itikas kini Papang mo. Allah, madiday ta Mama. Apay kung agbabawi ka kit nakasaysaya at ni Papa. Naglaing nagluto, naglaing naglaba, nakagagagot. Anong nemi nagtultuloy ti kastoy nga sitwasyon? Ada ako niti high school, balasita nga akon manong nemi idagrubrubuat ni Mama. Ma? Di ka mga istorbo, maturbot ko. Papa na ma? Ada, papa na mi ka nagiti kaopisinaag. Nga magpipiknik. Magpipiknik? Umay kami kini Papa, Mama. Ang mabalin. Dakda kami laeng. Awan tigtukot. No, imposible mat deta, Mama. Exclusive ka na kami nga agkakaopisinaan. Ang itugot ti pamilya da kiti aking pamilya. Christmas party. Nilang Papa ti umay di eskwela. No, Christmas party mat ti opisina yo. Di ba? May tugot yung kumamat ti kwayo. Pamilyayo, ngam saan na kami matngin tugtugot ka ni Papa. Agawa na ato nagreklamo. Ay, dinak disturban, kata mo, madamat pa nagrubot ko. Laglisya ka. Gorek lamakalwa, manong nemi, ngay madayo kang kuan. Nadlaw ni Papa, manong nemi, nagluluwa. Tabi si iso na naglablaba. Agnes, makatuan na. Makan. Nagtugawak pa nung nemi. Tulungan kayo, Papa. Anak, kaungit nak ni mamang mo. Nung makita na nga, tutulungan na kang trabaho. Urayan pa ilaing nga pumanaw. Saan tulungan? Ayan, sinusuruan ka man. Saan ka din nga, ti kumain na, Papa, iti mga isurusuro ti anak na. Ngayon kasano ko mga surusuruan anak ni Mama. Kaya di naman samot ang maglaba. Di naman agluto.
Alalay nga amang ni mama. Gabutan mo kami nga trabaho tiyo nagtibalay. Gabuti pa ng sursuro kanyak papa. Anak arti pagluamang kasta. Saan ka di nga puti ko nak? Di eskwela no Christmas do ada programa di eskwela nga maawis ti kiti parents siksika lang ti umay. Ure no ako matrabaho ni mama. No Christmas party di eskwela umay ka. No ang Christmas party da di opisina. Imposible nga sa aldang ibang awisan at pamilyada. Itugtugot itugtugot na natakali. Haan, di ba? Di kita da mga opisina, itugot na pamilyada. Kasla ita, mabandag piknik. Dito na banla itugot. Anak. Dapat bukod ng alugan. Ano, ibain na kakadi ni mama. Nga po ka dita, di kiti asawa, di kiti kopisinan na, kit mga opisina daman. Saan ka di, lasta mama, papa? Anak, saan ka sta? Saan ka sta? Di kayat na, dito'y kalataw nagtibalay. Nukas na nga bakasyon, niyata mo, pakano, mapandagpipiknik, kita mapangkanto ang digos, kita malmas kanto. Dati di rason ng gapo na no ape nga saan latang nga itugot. Inakon! Oh, inakon! Ah, hoy nani, agan anad ka ti pa nag-drive mo. Ang ka uminom ti arak nadda mainom ti arak bekit nga saanan. Siya kito ti yakuan, amang balik nga kawa. Nobi, aginom kami. Kasano nga rin madisgrasya ka? Awa nga dakam ko. Kaya ko kakaduan atap na makamagmaneho ak. Na sige, nakon. Pwede makapanawan ni mama, manong nemi, tinulungan ako ni papa. Ay, siyak ti agi salapayen, agi balaybay, manong nemi. Ada lumabas nga karuba, sumardeng. Kasta ti anak. Amuna ti tumulong iti. Ang nimit papang mo, ti tinutulungan, mibus ko mga ni mamang mo. Wana tari papang mo amin ti aglablaban niya. Ay, uwan gayam. Damag ko nga, adan sakit. Okasyon, ti opisina ni mamang mo. Dadi awa mo nga kaopisinaan na intugot na di pamilya na di na kaintugot. Sige na. Nakasalapaya kon. Nagsubli ako niyan ni papa. Hindi kita. Ape di mo sungbatan sa lutsod ko. Napimpinas ko no adakam dito kini papatap no makapagtinulong kami. Nana, kinamangan kanon no agnisitak. Kinamangan kanon no pilit at tungang digos kat malmesak. For my safety. Kasjay. Alakit isok ko na yun. Diso, lumabasak pa yung ngarot. Balasan ko. Idagrador rakman nun nami iti high school. Siyak pinapag-asatan manun nami nga nagbalektoryan. Kit ni manin mama tinang kuyog kani. Ni papa nabati isot mangidaulot paragluto kadagiti mapagsasangwan. Madlaw ko manan manong name nga very proud ni mama. Anak ko dito. Balektoryan, anak ko. Ay, nalaing napindas pa nalaing pa kinapindasak mo nalaing nangato ti posisyon ko ti pisina. Abing daw ti amana. Ay ti amana agad di bali tap no isot ti chief cook. Kadagiti adong pagsasangwan mi dapat balektoryan ti anak ko. Well, sabol mat nga ado ti paalam eh. Hindi adda ako niti college manong name isang kaibaga da papa kini mama nga sa anak pala makiboy-boyfriend. Hindi adda ako niti second year college manong name nagpitiken ti puso. Pare ti lalaki manong name nga imbilang ko nga first love ko. Iso tayo ito ni Fortunato.
Junior. Isang ano, sosyotelik sosyotelik agtal na ka man, Fortunato. Uy, fortune ko naman lata nga Fortunato. Ano nga fortune? Fortunato. Ngayon no, nasiat matimod ko, June ko na. Inyo storya kini June manonimi ti sitwasyon ti pamilya. Kanapi ka palubos din papang mo. Kaya nga rin ti question ko. No, apay nga palubos na. Siguro, no apain na ni mamang mo, siguro no kayat ni papang mo nga isot matungpal, baka papanawon na. Papanawon ni mama ni papang ko? No, kas pagarigan ko man, mauman, gura ka man. Kapi kas karamidam kanya, kapi nga andaran nak. Awan ti sa balang matungpal dahil kung baling no saan ka siya, kapag sa lalaki. Tuwangsit kas pagarigan. Loko ko na tumat di mamang muna. Siya, di magpalamot kang kagabot siya nagbong obisina. Taan na nga ron construct ka na. High school graduate ka lang. Dalawa. Habi ka slamom. Slamom tigaramit istorya. Laglagay pa yun. I'm a writer. At ang nakitin ipapublish nga sinurat ko iti magazine. Ilocano, Tagalog, banawag ka na liwayway. Kaya iti article, isko article tayo. Ayaw mo na yan, tsak balagip. May siya kagayang nga iti editor. Kalaing kang partot ti istorya no kasta. Fiction ako nada. Alis to ngagpuligos ti panunod ko. Abing nga nga kwat ko korsom. Kumaakit journalism. Isip ko to. Kunada ka nung aming nga kwa. Awang konot makorkwartat manurat. Basit ka nun pasapulan ti manurat. Alam mo, nagbalinggan to nga reporter TV. O no ang Anchorman TV. Mabalin to nga hasta. Dati kat pangpalabas ko lang di oras. Tulan nung aklunan na. Agtutur ka dyan. Ngayon na saan kang makauray, away kang sapult sa bali. Hanggang makikuyukuyuk ka niya, kung tsak natin makikuyukuyuk ka. Nagasaganag agoray. Agnes. Ngayon ito nag-asawa ta, ha? Sa pagkarikan, dinakto al-ander na. Tayo palubos mo. Tsak lagi di palubos. Ti babae, kat adda iti babaen, ti lalaki. Laglag pa data, adda iti Biblia. Ngayon, ti ba nagdesisyon, kasapulan na tlayang nga di lalaki, kidawan na ti opinion, di babae. Tapno, makapagdesisyon ng padpada. Ngayon, nukas pagkarigan, kumontra di babae, ups, nasapol ang hang kumontra. Hangka kumontra, no di ka kumanunong ka. Di ka sa nung araw din sa angan na pintas kang desisyon. Diyak tumot kaya, desisyon sa angan na pintas. Kas pagarikan ko at nakayat ko kung para karagitan nakta. Kumontra ka man. Kumadi kumanunong ka. Apay pampanunutan talaga. Dayo pa yung mapasamak. Walang tapagsasaritaan da nga ron ti may panggap ti pamilya yo. Saan ka hang kayo kasidjay? Ang kasidjay da papaki ni mamang mo? Hindi. Gabot agpadpado tayo mga mamang opisina. Habang ka nagrador ni papangko at college. Yung bagot na hanan ni mamang mo. Dakdakkel ti sweldo ni papangko. Diskarte, hagod din puluma. Hasta, ang mga nagrador ni papa, iti college. Diskarte na, basit negosyo na nga medyo napintas, idinto ta ni mama, college graduate nga peso, yung gagangan matlay nga empleyada. Kadi. Kasi di kumamad ni papa niya. Diskarte kumamad. Hamat pa nga nalado ti amin Padasik to man nga iba ka kini papa. Pagkat ore iba kang kini papang mo, kusilapan to ni mamang,
Dalan to. Nagibagak ngagpaiso daytoy kini papa manom ni. Anak ko mangharot nga negosyo anak. Ket dalakid pagpunam. Construction worker kami. Di aggaramid ka ti hollow blocks. Kasanong ano din ng trabaho ti ulat ti balay. Ket mangalat ti katulong ah. Kani bagayo kani mama. Ano hamad nga makariingan tawad na nga basta agkapen, basta mangan. Bagayo nga iso agluto. Mama nak, kapag salita minto kini mamang mo dita. Nangig ko ti pa nagsarita da manon naming him naturay nga talaga ni mama. Sa baling matumatsang na siya. Ano kayo nung sawa? Nagnegosyo ka? Kasanon mo bro ka? Ken pangalam ti pagpuna. Kita, ikanak pala nga ti pagpuna. Dula amin. Kasanon mo bro ka? Hanga bro dahitan. Ipalubos mo lagi. Yo. Basta laki, at sikalat at nagtrabaho ti ulan ti balay. Bala kahit nung nato sweldo ka dakkel. Hanga na dakkel nga sweldo ti pagsari. Dahil yung pa nagtrabaho kumamat, at kumamat bukod ko nga kwarta. Tapno ti kastakit, tapno anya. Kado bakpak ng kanto pangin siya kon. Sakto matandaan daram kasa. No kastamat ipapilit mo. Agtalo ka lang yan. Dik na. Agtalo ka, tagbukbukod ka. Tadakam latakin ni Agnes ti agden na to yan. Mangalak ba ta katulungan? Mangalak ta katulong, agtrabaho ak, agnegosyo ak. Ipapilit mo, talo ka. Balay ko na ito, ilaglag ba? Siyak lang, kastos ito yung balay. Awag karbagam dito. Asawa ka lang, so ada karbagam. Ngayon masapol nga, ikarom, ti pa naggamot to. Ti palamot ko king ka, so nga sikat agtagibalay. Sumawatak ko mama nung naming him. Ang mga no iti mo ng agundaway kat apaet di na. Kakunak ko ma, saan nga kastoy tirumbay nga raramidam kinapapa. Kunak ko. Babamon. Di pa'y kabaylan ni papa, nga tingkarin ti kasta nga mading aramid na saktukid din nga anak manong name. Naging nga graduara ko ni ti kolehiyo o manong name ngem awan ti award ko. Ngem ni mama, manong name ti may imatendar ket isot na ngabay kanya. Hindi pa nag-graduar min, manong name kinitsungon nagkinaawatan hindi kiti puso. Nagtrabaho kong ngarot ngagpadpada ginggakalpasan ti talong atawen manong name imayen nga asawa manong name dagiti naganak imayen nga asawa da June. Tatangsit ni mama man nga magsasay. Dagdagal ka dumadlat sa waldo na? Ngamit anak ko? June. Patas laeng, mama. Nagpadpada kam di, ba? Masulsweldo. Masapol nga ngato ka. Hanggang babaling, hamoy palubos nga. Ti anak ko nga, babae, iti adadut sweldo rin siya ka. Mama, wala adadut sweldo, kaya nga to position konto, kas pagarigan, no kas taman ti mapasamak, ta siya dahil listo nga maipromote. Okay lang nga kami, ma. Okay lang. Isunto pala bigbigag na ama, ti pagtaingan. Sumulay bagbaga nga, di mo kaya ti pumata kanya? Sumina kam to nga dagos, apaman nga malpas, makapagkalay sa kami. Hanggang ang giyan ka na kami? Laglagi ba yung kakaiso na kang anak? Dapat lang na kami pag yan. Abalayan, hanggang nga sa tapitas. Ket orem dati anak mi, ket kakaiso na may tabalayan. Tapos naawan riri, sumina danto nga dagos. Agbalay danto nga dagos. Ket mapangkam talata sumarsarong ka, kada kuwada, kada kitagbaling nga po ko. Si Mina kam nga road manong name tanadan kami nga dagos. Iti balay. Nagtrabaho kami ngagpadpada manong naming kaniya. June. Anadan kami iti talungan na.
Yan siya nga mamanong nimi. Damit laing papa iti umay sumarsarong ka. Wen, nilang papa iti umay sumarsarong ka. Awan ti pateg ko keng kuhana pati digiti apuko na. No digiti na ikamangak manong nimi ti umay na nga duwa. Kat salsaludsod ang kanyak ti katungang nga babae. Kaano mat anak tinauding iyo may ni abalayan nga babae. Nabayagan na saan ni may, mama? Kakabuta bisit trabaho na. Mo. Baka umay to into nagritiron. Tadadan sa mo nagritiron. No kasta nga umay ni papa. Pa? Kaskas di ka di nga da kayo ti agtagibalay? O rin no, nagritiron ni mama? Wala na. Kaskas di. At dapayan ni kiti kundaway nga ipaisarek na ti pamigat na it kwarto. Kat norumuan na kit isisuna. Naglalalo no kaduana di kiti pada nga nagretiro nga kinaobraan. Di ka pepulos nag-date? Di lang gayan ayat kami. Hindi ag-asawa kami. Nagtalinad noon ito nagtibalay. Kas di ka di papa nga. Itulokyo. Nga anderan na kayo naman. Anak. Dandanin sa anak ko na makaanos. So nga sorry ka nga ibagaken ka. No edi, mabuti nga papanawad na ni mamang mo. Imita. Itatad da asawa at da pamilya at da bukod mo. Hana ko na mabuti nga ibaga nga talaw ka. Sakbay nga, mapasamak ang pagtalawad nak ni mamang mo. Siya konti pumanaw. Kat papanan niyo marad. Di mo kadikayat, nga umay kagyan nito'y. Tapnoan niya. Tapno, ilabaan kayo. Ada katulong mi. O sige, umay ka ito, ayuanan nyo na kita po ko yun. Ay, napimpitas man nagbaling nga yuyo. Yayo. Ngayon, api ka panahon nyo ni mama. Nabayagan. Nabayagan nga niya. Gawanin pa nagayat ko keng kuha na. Papa, iur-uri ko lang nag-asawa ka. Nga pamilya ka. Tadya kaming kayat nga maapektaran ka. Baka ibagadan to nga broken family. Ibagadan nga produkto ka di broken family. Kamita, tadanda, da pamilya mo. Kading tultuloy pala ni mong tios jay. Kinasaritak na mamang mo. Itata, awan ti anak tang, kitugduhatan, nagretiro ka, trabaho. Sang kalimatan nga, kasi dyan nga, siyak pa ilaing matiyak trabaho dito. Ay, sabali, masabi lang siyak tayo, ha? Ako, matulad dyan ni mama, ya? Pa, pasensya ka yun. No nakaasawa kayo, mantikas ka ni mama. Amang pa? Kaslakay kayat ko din nga. Si Mina kam nga dagos. Kayat ko pa pang saan nga makita. Ang ko makikita ni mama. Tapay met, anak. Nulabsag tagsao, papa. Jakpay nang nginawagan nak iti anak. Napiyakan ka no kasalita na anak. Iso ni mama, diyanagan ko Agnes. Amang piti, inlaok ng Agnes anak, awan. Tsak pinapuutan pa. Kat dahi talauna ti sangko nga, aramidan kadagitan nako. Gaputa may isa nga ina, rumbeng unay, ngay pariknak, ti pamatag, ti may isa nga ina, kadagiti ka anak ko. Anak, kahit mo ka di nga sawan, naawamatan ti pamatag mo iti inam. Anak,
inamtulat ta. Siya, agasawa kam lang, awan ti, nang magkamayat kada kami nga dara. Yung laglagi pa man, iso iti nanginaw ken ka, isot nang karga ken ka, isot nang ipasngay ken ka. Ket kasta laeng, nadya laeng. Iso nga agpaisot nang ipasngay kanyak, nagpatinggalaeng dya papa. Nang dinamat imparik na ti kinapalagbalin na nga ina kanyak. Anong klase na nga ina? Sa ka mangimula ti gura kini, mamang mo. Baam nga siyak laeng. Iti saanan nga makarik na iti ayat kan kuana. Siyak laeng, siyak laeng. Kinasarita nakmit ni June may panggap kadayta nga imbagak kini papa ken marikrik na. Gusto ni papang mo, sweetheart. Sa mo rumbi nga guraen ni mamang mo. Isang mat ka di nga gura ti marikrik na. Ngem ti marikrik na, kasla na bayag, kasla idi addan puot ko ket awanen ti ina. Kasla ajak nariingan ti inak. Wen kasta kasla rik na ngem apay nga kwa. Di nakadamat mapapalaw Jun. Nagsangga sa nga anak. Tas ang ko narik na ti pamatig, ti may nga ina. Hamok na ti kasta. Laglag ipem. Awan trabaho ni papang mo. Ngem ni mamang mo at trabaho na. Sino nga rutin naggapuan na jay inaramat mo nga nagturpos. Ngano kasta nga graduar ka ket very proud. Nga mangimbaga nga anak ko dayto, anak ko dayto. Di inawagan na kanumit lang ti anak di. Hanga kasi ti panangibagan. Siyak ti ina. Siyak ti ina na. Siyak ti ina. Kasta, hanang baga anak ko dayto. Ha? Siyak ti ina na. Siyak ti ina. So karag ako nakmani po di puot ko kaya saan ko pa nga nangag nga anak ti awag na kanya. Nimsang ako mga mangimula ti gura ken ko ana. Jak kagura ket tawa mo ti rumbay nga guraek nga ina. Tadyak nga ron nagkaaroon iti ina. Kamawatan. Amo kamawatan nakdo kayat mo tuntunan. Kaslaita, nagretiron. Ti pambar na edi gapot adda trabaho na iso trabaho. Isod gapo na nga inander na ni papa. Ni mat papa, palubos naman. Tadi na kayat ngagsina da tap nang namako ng broken family. Produkto akti broken family. Namita ta adda na sawam. Kahit nakanong nga panawan ni mo ha. Yung gawin mo kuma. Apay gawin ko. Di na matalay etin ti ina. Kahit no panawan ni papango ni mamang mo, sinunod kadkadwana. Awanan na. Kapilitan na nga isut agluto. Uno sangkat mangala iti katulong na. Ta agpempensyon mo adawat urnong na. Nga magtalaw nga tanim papang mo. Kuray ka, no papasama. Duhan nga aldaw tinapalabas ititawagak manong name ni papa. Agriring. Ngam sana matasumbata. Kapag nga ta. Baka no napanawan natin cellphone na nabatin na. Kung saan kat busy so na. Aging ka manong naming iti may sangagsapa. Bakasyon. Siya pa lang ti muna nga nakariing. Maturo pa lang ti asawa ka na kita anak mi. Hindi ad nagdurdur pa. Ba nakiti gate. Sinunod ha? Nakasapsapa, nakarubot pa lang. Nakasapsapa, sinunod daya? Anak, ni papang mo da ito. Pa, apay nasapa kayo? Pakilokat ting gate. Inlokat ko anong name nakiktutak, hindi makitak ni mama.
Kaduang ni mama? Wala nak. Hindi bigla nak nga narakop ni mama. Anak, pakawanan na. Pakawanan na kuha. Anak dakmat lang kaya. Idento tayo. Ito, nabayad nga mga bagbagang ina. Dahil ito'y ti anak mo. Ngam tinakpulsing kaso. Anak, sumunak tayo. Aladuanan kayo. Sumunak kayo. Idada kami nito nagtibalay nulit ni mama nung naimit nangar-arakop kanya. Anak, pangasim, pakawalan mo. Tada ka di basol yo. Ada ka di basol mo? Sika nga may nga ina? Ada ka di basol mo iti anak mo? Kadagito lang awagan nak ti anak. Inururay ko, hindi. Humapapalak lang kadagiti patak, hindi nga ubing. Nga damagad kadwa kadakwa na nga ina. Nga mangawag kin kwa kadakwa na ti anak. Sa kamay lang kumuyog kanyak. Lukas na nga graduation. Ngayon na da okasyon. Kasla ibain na kami kay ni Papa. Nga isurot mo. Salsalud-sud ang init ibagi. Ano ipatpatag na kuno saan? Salsalud-sud ang init ibagi. Anda inak ko no awan. Awan idi tamok nga inak. Gaputan nila ang papati mga awag kanyak ti anak. Dakamlaki ni papatag na edi ti may nga balay. Hagkakaid data idi. Nga maging ganan di pa nagkaid da. Kasta una iti sang sangit ko ng sidir iti ina anon naming saan na nga paina ti prik na kanya. Nananawa anak manong naming ni Papa ng bayo andak layang Papa. Taday ito'y layang ti panangirogi panangaramid ko iti kastoy. Iso ako namat ni mama bayam lata. Hani? Kaputamok nga basol ko. Tapno di kasta, kat makmaksayan kan mapukaw, tinabayagnan nga pinanpanpan nga gura na kaniyak danak na. Halawa na nakan nugutek, nagbidutak anak, nagbidutak. Kadag ito'y lang nga maamiris ko. Kadag ito'y lang, asinuntupay ng mga sikaso kanyak nga anak, no umun-una nga mapukaw, ni papag mo. Nakakaiso ng anak ko, nga man niya itinararamid ko. Anak ko nga patpatig ni papag mo, kit rantanan tibang panaw kanyak. Ado, nagkurkurangag kang kanak, kaya dumat nagkurkurangag kini papag mo. Kada gito nga kung daw ay tumawat tibang makawan niyo. Dumawat ak, hindi pa nang tedyo ti kuntawa, itap na masulnitak na kiti nagkurangag ka na kayo. Nang rolang ang kanak ko. Anak, siya ti inam. Ina na ito'y anak mo. Agpay sumanday tagam saan ko nga naiparik na, di pa nagbaling ko nga inaking ka. No pa'y kayat mo kumamit ngay parik na, nga kanyak nga anak ko. Ngam saan kang inikad ti gundaway. Ngam saan pa nga naladaw ti amin saan ka ni, ikandak la ti gundaway.
Kabayatan nga napigsag pailaeng ket sulnitak dagiti nagkurang kada kayo. Madrama nga paset manong nemi ti pakasarita daydi nga aldaw. Inulit ko pa'y na minsan manong nemi ti panangsidir ko ken kuan. Nga dayta nga panangulit ko manong nemi kasla mabang aran metrik na. Kasla mapukaw di kita anyaman nga naipenpen iti barukong ko. Kadi di ara ko penak manen ni mama. Mariknakon nga arakop ti maysa nga ina nga mangdungdungo amang ipatpateg iti maysa nga anak. Isu nga inarakop ko meten manong nemi ket dayta nga arakop mangipakitan ti panagpakawan ko ken kuana. Mangipakitan manong naming marugyanan iti nga masulnitan di iti nagkurkurangan na kaniya. Ampay nga nalado ti amin. Nagsipod ta. Napigsapay lang ni mo, ha? Ket maanong na amang sulnit kada iti nagkurangan. Saan matlaeng ngayon patuloy manong nami ni Papa tinang panaw kini Mama. Gabutain inot matlaeng nga naisubli ti pamateg na ken kuana. Ket no kasta nga mapanak idya balay ni Mama taglablaba. Idin to ni Papa manong nami at damot sa bali nga trabaho na. Trabaho ti lalaki. Ma, da. Ay, anak. Hani, anda ti anak ta. Kakaiso na anak ta. Ay, may nga. Nagdakay mataglaglaba. Ay, rumpeng unay. Kahit ko kumamit at tulungan, nang musto na, tsakdatan ko na naman. Adamot sa baling nga ubraek. Kumusta kayo maten? O malamat di marikrik nayo. Okay mat anak. Kahit bagag kinimamang mo, aliklikan na basit, sida ka na kitay, saan nga maya o hanga okay ka na kitay, kas kada kamin nga, natainganin. Numalagip mo idikit, di na kahit sida iti inateng. Ngayon ka na gito yan. Isupay kita gluton, kita na mas ti pandangan mino, natang ti sidami. Dami latano ka, saan ka ba sida karne yun, no? Kang runan ti ikan. Alawan mama, papa, tagibanan yung salon at yo. Ngayon, dumadakal na kita po ko yo. Kahit isot ng mayak, ag-birthday dyan na una. Ay, una, aya. Sige, kumay kam to. Kahit barbaring no, masubaybayan nyo, iti panagdakil da, panaggraduar da elementarya, high school, ken college. Ay, manuntut tawantan lakay, no? Ag taggraduar ton ti college dyan inang una. Kayang-kayang pa lang. Basta lagi ti hantang awan ti tumawad nga sakit kadat. Baka maadantan tumidlat ti apu ko. Iti tuon. Nagragsak talagi din lakay. Numauray ta nga da apu ko tatuon. Marbaring ano ka sa kapaot na. Hani, tapno. Ad-ad nga masulnitak na kita nagkurangak ken ka. Alawan. Umay ka tangot, papa, mama, ha? Sige, anak. Umay kam to. Manong nemi, awanen ti ngata-ngata, iti panunod kan rikna. No idi, manong nemi, ubingak pa'y kat agsalsalsud ako ng aping ngata. Nga kastoy ni mama. Aping ngata. No idi kat umapapalak manong nemi, kadagiti padlak nga anak, nga adda inada, nga mangkuyok kadakwada, ina nga mangawag kadakwada ta. Kadagito yan manong nemi. Nasulnitan di kita nga panagngatang-ngatangin apal. Kabutan nagbalinan nga na siya at ni mama nga ina ken lula ken nagbalinan nga siya at nga asawa para kini papa. Dito nga ro ti pagasalita manong nemi kadagya manaklaunay iti laing mo nga nangurnos kalpasan nga nakinsen ken ka dito Italiana. Kanagya manaklaunay ti laing mo nga nangibasa ket sabi ko ma dadamat na ibatik nga adal liwliwakin pagsarmingan ti biyan. Ito yung ardagyaman nga pagayam mo, Agnes. Thank you, Agnes. Thank you, mat kadagiti nagbuya.